Ang bata nga si Hesus ang panganay ni Maria gihalad ngadto sa Ginoo. Ang tanang panganay nga lalaki pagaisipon nga binalaan alang sa Ginoo. Ang mga panganay gipahinungod ngadto sa Ginoo. Kini nga buhat gikan sa panahon nga giluwas sa Dios ang Israel gikan sa Ehipto. Ang Dios nagpadala og usa ka mensahe ngadto kang Paraon. Ang Israel akong anak nga lalaki, ang akong panganay. Og ako nag-ingon kanimo, tugutan mo sa paglakaw ang akong anak, aron siya mag-alagad kanako, og ikaw nagdumili sa pagpalakaw kaniya. Kaniya karon, pagapatyon ko ang imong anak nga lalaki, ang imong panganay. Tungod kay si Paraon midumili sa pagpahigawa sa Israel, ang mga panganay sa Ehipto nangamatay sa ikapulo nga hampak. Apan giluwas sa Dios ang mga panganay sa Israel, pinaagi sa dugo sa kordero sa Pasko sa paglabay nga gihalad sa ilang napit. Gikan didto ang mga panganay sa mga tao ug mga mananap iya sa Ginoo, ug sila gihalad ngadto kaniya alang sa sagrado nga pag-alagad ug gitubos balik. Tungod kay ang mga Libihanon nagaalagad na karon sa dapit sa mga panganay sa Israel. Sa diha nga ang bata nga si Hesus gihalad ngadto sa Ginoo niadto nga adlaw, ang saserdote wala makaamgo nga kini mao ang katapusang panganay kansang dugo gilandungan sa kordero sa Pasko sa paglabay sa Ehipto. Kay gikahalad na si Kristo ang atong karnero sa Pasko. Si Hesus mamatay aron kita mahigawas. Kung ikaw maluya og mahadlok alang sa imong walay katapusang kaluwasan, hinumdumi ang dugo ni Hesus nga giula sa imong dapit aron ikaw matubos. Pagkinabuhi sa kasiguruhan sa iyang madagayaong kahamugaway.